kasagaran gid nato doon na gid tay paningkamot nga mutuo ang tao sa atong gisulti. Munang butangan nato og panumpa or swear. Munang dunay kanta nga I swear. Nya napanay aksyon-aksyon kanang ana-ana sa kamot, ana-ana pas liog. No, lagi na patay ba ko. Mo na siya pagpaningkamot ba nga mutuo gyud nato ang atong gisultihan. Ang gusto di ay ni Kristo nga dili gid ta mupakapin og pulong inig tubag nato og oo o dili or yes or no. Inig ingon sa imong silingan mobayad ka sa imong utang ug di ka kabayad anang tapusas buwan unsa may imong itubag. Inang dili. Ayaw na paingon di ko kabayad ka tapos ba pero ini kapit sa 15 ako jud kang bayaran. Na tinuod gyud na. Mura bag imo siyang i-assure ba? Ayaw na lang di ko kabayad. Ana, niya makabayad sa kay na makabayad ko. Mura na siya kutob. Nya kun ato nang buhaton nga inig-ingon natong yes ato gyung sundon ang Ginoo mo'y atong gisunod. Pero kung pakapinan pa natog laing mga pulong ang yawa na atong gisunod. Nang litan pangutanon ta mo mopalit mo og slot karong simanaha. Kusga bagtubag. Nato na ingon ako sa pader ako sa paminahon ha kay basin pag makapalit ko karong simanaha sayawa na ana bang tubaga ba na lang gong yes or no. Ni atong kusgon mopalit mo slot karong simanaha. Duha ra man kabuk niyong yes pero sagdi lang kay yes nya kana sa kunong di ka motingog ug pangutan-on ka sayawa gyapon na siya kay dili man na siya yes di sa na siya no matud pa ni Hesus yes or no gyud kay do na gani laing pulong ana or wa gyud pulong iya gyapon na siya wa di man pwede nga silence means no or silence means yes. Nga akong usbog pangutana sampol-sampol aning ato mopalit mo slot karong simanaha. Ay lang mo kauwaw gingong no god pastilan gid ninyo bitaw parihara sa guna sa kanang inigkasal ba moingon man dayon na ang pare dawaton sana ang una pangutana na mianhi ba ikaw sa imong kabubutongon aron sa pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma og pag-alagad sa imong bana or asawa unsa may inyong itubag? Oo, Padre. Niya sa in English, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife or husband? Yes, Father. Did you na nimo pakapinan? Siguro ko Pader kay wa man jud ko pugsa, mature na biya ko Pader. Dili ka pwede ana. Di ka mo istorya. Niya inigingos pare, imo ba ni siyang dawaton? Isip imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia unsa imong itubag? Dawaton. Di na ka moingon nga maningkamot ko Padre. Ako ginang paningkamutan. Bisag unsa pa mahitabo Padre maningkamot gyud ko. Dili pwede nang maningkamot. Kay dili na siya yes, di sad na siya no. Muna sa atong simbahan wa gid na siyang divorce. Nganong wa man ang divorce? Kay ang divorce, ang imong yes sa una, himuon imong no karon. Imong giusaba, yes na sa una, himuon imong no. Di ba? Ikaw diya Pader, purti naman namong lisura sa among relasyon,
wa naman ni klaro among relasyon, ni offer ang simbahan kung doon na jud kay kapasikaran nga ang imong kaminyoon dunay babag or invalid to pagkasal ninyo, hala file og mo file ka og declaration of nullity. Gi-offer mo na sa simbahan. Mo man among trabaho ng mga canon lawyers. Hala sige, i-offer dito. Harog matagaan ka ana, pwede na ka magminyo og lain. Pero ayaw dubliha. Wa pa mahumantong imong declaration of nullity or wa kay declaration of nullity, ayaw pagminyo. Ngano man, di man pwedeng duhaon ang imong yes. Yes ka aning lakiha, nya yes ka aning lakiha, or yes ka aning babayhana, yes ka aning babayhana. Pwede din na. Nga dili magpa-convert na lang taglaing relihiyon kana bang pwede ang tagupat kabuk asawa. Mo na ang uban mo biya sa pagkakatoliko, pero maayo din na. Ambot lang. Pero ang gustos Ginoo, stick to your answer. Kinsa dinhi ang mo stick gyud sa iyang answer sa kaminyoon nga yes or no. Tasa ngamot. Nang di gyud ba mo usab-usab? Maayo. Daghan ang uban, wa mo pataas kamot. Kanus amo na siya mausab ang atong yes or no. Kon imo na tong biyaan ang gisulti nimo nga sa kasakit o sa kalipay. Kana bang masuko na kag dunay kasakit, magyaw-yaw na kag naay kasakit, imo nang giusab ang imong yes. Pero dili pa na siya final, partial nga pag-usab, kana magyaw-yaw. Sa sigig yung yaw-yaw, magkaaway na dunay possibility nga matotally gyud mausab ang imong yes, kanang magbuwag na. Mao na siya. So ayaw gyud og yaw-yaw. Inig kasakitan na gani ka, unsa may imong isulti? Sa kasakit, unsa tong usa? Og sa kalipay. Ana. Nya karon kay ang imong bana kay musuyop man, manugal pa gyud, kawaton pa gyud inyong kwarta, isuyop, isugal, ipamaligi apang inyong butang. Unsa man magyaw-yaw ka dili? Isip asawa. Ayaw gyud yaw-yaw. Unsa may imong isulti? Sa kahamugaway o sa kapitos, or for richer or for poorer. Di apel ka po na diha. Kay mao man to'y imong gisulti dito simbahan. Niya karon kay kulataho naman ka, manglagom naman imong naong, di naman kahapit kabangon ikaugma kay imong gusok mura magnabawog. Unsa man na? In sickness and in health. Di ba? Katong atimanon kahapon-hapon kanyag maayo, healthy jud kay kaato. Karon kay kulataho naman ka, sickness. Ana. Yang imo sang bana kay nangulata man sa nimo, di naman kaila nimo. Unsa may tawag na? Sickness. Kanang tao bitang di na kaila, unsa man nang sakita? Kana bang malimot ka, di na kakaila ba? Alzheimer's, unsa na? Or unsa tawag na? Alzheimer's o kanang kuan, amnesia. Mao na siya. Kanang di nakakainom do magkinsa ka ana. Na amnesia nang imong bana, mo nang wa nakaila nimo. Mo nang moingon ra gyud ka in sickness and in health. Nya moingon din imong mga ginikanan, nganong lago man kay na imong naong dahil sa nasakit ang akong bana. Diyan sa may sakit sa imong bana nga himsog mo kay naglawas, amnesia. Sa una sigihan ko niya case, karon sigihan ako niya kulata na amnesia na. Di ba? Yang ano wa naman na maulis inyo, tuwa naman na silingan. Amnesia gyapon, wa nakadomdom og balay. Nya gatuo siya katong diha silingan, ako to. Ana, sige na lang oy kay ako nang dawaton kay sa umang gyud nasakit man. Di ba? Ako sa panaad kay in sickness and in health man.
Nya ikaw galisod ba kaglakaw sa in sickness po. Ana. Di ba? Nya, unsa may isultis Ginoo nimo ana? Mudayeg siya nimo o musaway? Ang Ginoo mudayeg. Pero ang imong silingan, unsa may isulti o ang imong mga parente, buang ka. Buang ka. Pero mao ginay kamatuoran. Tanawa sa atong unang pagbasa, si Eliseo katong gidihugan ni Propeta Elias nga mo'y iyang successor. Tanawa sa iyang gibuhat ha? Ang iyang napulog duha. Ang 12 niya ka baka nga iyang gigamit pag daro sa iyang panginabuhi. Iyang giihaw ang tanan. Niya ang iyang mga yugo ug ang daro iyang gisugnod aron pagluto sa 12 ka bukbaka. Niya ang karne nga naluto iyang gihatag sa mga katawhan, gipakaon niya. Unsa man ang buhata kung ang imong silingan tan-aw nimo ang iyang gibuhi nga iro or iring giihaw niya tanan. Unsa imong tawag niya? Or ang iyang mga baboy iyang gipang-ihaw, igbabaligya ra ba unta to, giihaw niya tanan, nya iyang panghatag sa silingan. Unsa imong tawag ana niya? Nabuang. Unsa may nahuna-huna? Unsa nasuod sa nahuna? Nga kanang daro panginabuhi man gisugnod pag yung daro nabuang na oy. Insa nga naman musunod anang estranyo kanang ginganlag Elias. Musunod siya nabuang na oy. Nabuang. Mao na siya ang musunod tas Ginoo nganlan tagbuang sa kalibutan. Ako pagbiya nako sa akong trabaho, ni-resign ko. Officer na rabata ko dito. Unya buwag sa ko sa kong uyab kay magminyo. Doon nagipipilang ingon. Sakto pakas panghuna-huna dong. Wa ka mabuang. Gikan kas imong pagkalisod sa una, mangarga, mamutos, mangga, sigiguna anang uma. Karon officer na ka anang dako kay bangko kanang landbank. Nya mubiya ka, wa ka mabuang. Nya musud ka ng seminaryo, way siguro. Namoy sweldo de inigsoon nako waoy. Nabuang naman tingali ka. Nya imo pag ginambuwagan imong uyab nga kagwapa ana, kaswerte nimo nga kay uyab ingon ana, buutan pa kayo. Asam ka kitag babae nga ingon ana, nabuang na tingali ka. Ana. Sunod lang jud ko sa Ginoo, murag buang. Biyaan pa nako akong pamilya nga si Papa paralyzed. Akong maguwang Pedro paralyzed. Nya ako mo'y breadwinner. Akong gibiyaan. Aparte yung buanga. Ingong gus Papa, anhing Papa nako. Unsa na malay, kinsa na malay mo pakaon na mo ani nga naa mamigasalig nimo. Ako din gingnas Papa, ingon man Ginoo pa nga siya ray mag-igo. God will provide. Ingon sa Papa, imo man ka ng desisyon nga nung mo question mamini mo ana. Pero tanawon ko sa ako mga silingan uban nabuang na ni Siano karon napari man gyud ko. Unsa may tan-aw ninyo ron ani pagkapari na ko ron? Nabuang o wa? Buang yapon. Ano man? What lang? Nagpakabuang para sa pagpamaligyang slat. Di ay ang atong pagsunod sa Ginoo mga igsoon mo na gitawag og wisdom, to know the will of God. Ang gigamit sa tao sa kalibutan normally is knowledge. Ang knowledge dili makakita unsay tuas unahan. Muna ang wisdom makakita magtuas unahan. Ang imo sang aksyon karon muigo sa imong nakita didto sa unahan. Unya kay di man na maapsan sa knowledge, moingon dayong knowledge nabuang. Panalitan, nagpuyo-puyo ka, wa kay kasal sa simbahan, civilly married ra ka. Knowledge imong hisgutan, secured na ka na.
Kay kung sa'y mahitabo sa imong bana, makaklaim, makakaimom ng bana. Or kung sa'y mahitabo sa imong asawa, na sa mga dawatonon, makaklaim ang kaligally. Secured na ka. Knowledge na. Pero ang wisdom nagsulti, sala na. Kay wahay sakramento sa simbahan. Sala. Makapaimpirno na. Inigkamatay nimo, maimpirno ka. That is wisdom. To know what is the will of God. Nya unsa may imong buhaton karon? Pwede nimong ingnon ang imong bana o ang imong asawa. Wa pa man tay kasaldong kay minyo man ka, nya wala pa man sad mo ma-annulled atong inyong wa man mo ka declaration of nullity atong imong church marriage. Unsa ka magbuwag lang sa tagpuyo. Haron dili na ta makasa, nya inigbuwag na tog puyo, mo desisyon ta karon total nakapanganak naman gid ta. Igo na nang salaa. Magbuwag tag puyo, din ata magdog. Nya mangumpisal ta, nya mo desisyon ta nga uyab na lang ta, nya ato ning i-work out ang atong kani-ganing marriage. Imong i-work out ang imong annulment. Kay ako libre man ko, pwede man ko magminyo nimo, ikaw may dunay kaminyoon sa una, hala i-work out sa nang imong kaminyoon, antuson tani tabangan na to gasto, pero di na ta magdog, di na ta magtipon og balay. Sakto na dili, sakto. Wala, limpyo na mo. Pero tanawon mo sa inyong silingan, nangayabag, nabuang naman tingali ning duha. Ano man ning wa naman ning magtipon og puyo. Nangabuang. Pero ang imo dayong gisunod ang wisdom, nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang civil marriage. Nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang atong kwarta, bisag unsa pa ni kadaghan. Dili makaluwas ang atong panagtipon aning dako kaing balay. Nga nindot kay taghigdaanan, nindot kay tagsakyanan, di ni makaluwas ini kamatay nato. That is wisdom. And God wants us to practice wisdom. Munang gitagaan ta niya ang maong gift of the Holy Spirit, wisdom. Ayaw pagsigigamit anang knowledge. Knowledge is useful, pero we need wisdom to know what will happen after here. Only wisdom can tell us what to do. Mao na ang mga santos nato, nganlan sa ni silag buang. Si Jesus ginganlan sa buang, ginganlan pagyawa. Gani gipatay siya kay nabuang. Sa ang mahal nga Birhen Maria, wa lang ta kasulti dinhi, pero way record sa Bible, pero ginganlan sa tug buang. Tungod sa iyang wa gid siya gibuhat aron pagdipinsa sa iyang anak. Mura siya inahan nga way buot, buang, wa gid gibuhat. Ano? Kay naghilak raman siya. Kamo mga inahan dinhi, inyong anak kula taho siya silingan, wala damag dayon. Knowledge may gibuhat. Kiha dayon, knowledge man. Nya ato din ang daygon, kanay inahan, ipaglalaban gid ang anak. Pero ari ka magtan-aw ni Maria, igo rang nihila, wa gyud gibuhat, buang ng inahana. Di ba? Pero ang wisdom des Ginoo, ayaw gyud pakasala. Ayaw gyud pakasala. Gamay lang nimong sulti nga dautan, makasa na ka sa hunahuna, pulong og buhat. Mo gilikayan to ni Maria, pero mura siya buang tan-aon, pero sa matas Ginoo, he is a woman of wisdom. Munang gitawag si Mama Mary og seat of wisdom.